Bak. Kano daw pa yung natamal pa sa ataw, yung namidan ng riprap. Ano? Rikrap? Riprap! Rikrap? Kasi ka na? Kano daw mo sa ataw eh. Kamu ah, napasyak di pagdamagam. Hindi kontraktor ah. Yun yung ba si kontraktor dito, sa katungtungan. Kadi ba? Nakalbuksin na kaya eh. Siguro, adyan eh, nakabarnikais. Okay, so, Dakilbuksin na kay. Mukhang kontraktor. rapas mo lati arakata, at alay na ka. Ano eh. Nasanger mo lang di pagropaan na. Natadjay ba? Kasi ganta. Hindi kaya't, baka gawis tao na. Girigat naglibor. Nalakataw niya. Tanda sa sideline. Ulit tagakot tala tigraba. Hindi kaya't nga raw. Hey! Engineer! Luwadakal mo lang buksin mo na. Yung mo sumumbal. Tulang surat yung engineer. Ito nga tabuhayan natin, Tres. Hindi ah. Nanto pa tagid kalsada. Tilakin dalong mo yun. Sa bali nga buhaya, di bagbagan. At pares na lagi mga ni. Ano buhaya ta ni? What? Sakti mo gan magay ayos. Dura sumakit ko tangkot eh bayabas. Ta, hindi nga tubig kami mangtid. Tarjay ngay. Takot na jay. Sige. Yung bubutong tinay baka damdaman. Pag sa akin may tapok to taray. Ka, why na ka? Baka dire-diretso tata. Po, tugmay yata yun. Pajay, yun eh, may majay, may biyaw. Daglililo dyan eh, oh. Namana na jay. Bak, natanong agpakatataw, ada screen ko di balay kahit. May ano tadi ah, naman na nagpigsagos na ni. Katugkalan pagtutubo ka, nanon kita tubo kita na eh. What? Nagatutubo dat di bulutan tapaylaan. Okay, dang around. Pakatatating nga, sigurado doon lang mas nata, bangaws kada tilapia ata. Sigay. Sigay. Sigay, lalo na, may yanod. Ha? Mati, duwata may tagi kas din eh, giwayat. Mati nga sigay ay tawag jay. Tawag jay yun. Skylab. Skylab. Pang pinakangada eh. Ay, ano, Skylab. Mati nga Skylab, adi bagbagam. Tabukol, na magamit kas jay. Ay, tabukol. Oo, Kuna. nadi- Uwe. Tuwak lang kasi ni. He, naglakay kas jay. Kaya mo, ramidik tata, kagumatang, saktig ko at tabukol. Tapos sa umaala na, di sayang di pagkatakaw. Bala ka. Susulwang ka lagaro doon. Bak. May niya purpose na nga PBC. Kamu ah, damagam engineer ah. Ang may tamok di kastog. Engineer, may katay pa lang man, damagan mo kanyan. Para din na ata nga house. Plastic nit siya. Ay, ang mukha. Pag-igop takyata. Ha? Babagbalayan lamais. Ay, way. Kapit takil mo lang unay. Pakas di mo na dapat power ah. Kamu ah, kasta nga design na. Kaya pa kita na abot-abot na na eh. Kasi anong mga orlata. Ay, pagkuhan nata, paglamungan ti ko ata, gurugurami. Takil din, gadungan mo. Pagbalayan paltat ato ya. Di. Parta ka ma, nagbayad ka magna. Nay, nagadungan ko atin na, tawag itan. Sir. Mixer. Natakarga nata. Siyempre simento. Simintaw. Kasano daw may sir kay siminto ta? Adi na loader, templahan da din eh. Adi ko ana tawag itan. Imbuto na. Ape nagtakto nga imbudo atan tatala makikita ti imbudo nga asta. Ti makikita la dati ka di ko imbudo ti mantika. Ano salsalin mo di plastic. Saan nga baset yung muna nga dadi bakit ti loader itano di batay. Ay. Bak. Ape na to nagaduposti na gitaran tay. Tano natin kirangin, nagadungag labas ita, nagdadakil pa yung truck. Kasi ka now? Oo. Kasano daw ikab kabil tapos tina? Kada gadumo danom na nay. Api nagadungag damag mo kaya namukas ta, kaya mo maamukas ta. Kahit ko mamano kasano pampamayan da tita. Oh, kasano da na siminto ata, siyempre nabasa. Oh, madi mo la tumangkay. Bakawan da no, hindi nagkabit na poste. Amo ka. Siguro da drum na ata taigid na. Tapos piso kandaya, tamo di sumulot danaw.
Nalaing mo lang nakapanunod ti kastay ah. Yun ah. Nung kurang mo may sa postinay may sanay, madi nga balance. Parehas na eh, 2, 4, 6. Pito di may sa walo atin na eh. Madila na pinturan di may isa. Kung na makurang may isa. Iya. Di mo lang pumahan naman ti bagyaw. Nangata ano, ag-apply ta kasi ni Andres. Operator ti Bakto. Kaya man ay. Kalalakan na ata. Nangihina per hour na ata. Oray pa di tower crane no kaya mo sa tag operator. Ha? Hindi ka mabalinid dahil. Panay banking titirada. Ay, oo, di dagalwa da kita, yung damatamaan na ta. What? Muna ko dapat na di bagyo nga Kristen. Magsubli aja ay, pasawa ka niya mo. Matig subli aja ay. Amo na kami nga dubak di kaya hindi ko. Nabak, yarbis naman na eh. Pakagsubli ni Kristen. Pataka, mabisina ko. Tan, sa mabisina ko ni.